Maayong hapon mga idol karon. Ano na po mig lubi basta hapon, kabuntag, kanal karon hatag lubi. Tara. Ano ba sa lubi? Nga ang kong mga similya na adre kong similya daghan po ni. Ana, badyang. Sunod na po na trabaho no. Ako mga similya. Tagas-tagas mo yung similya, tara. Tagas na mo po di ay.